Nabalita sa kabeste. Kung pananglita na aking basa, na ang Diyos mismo ni Ingon, Diyos ka. Basa! Basa! Kung naalagay. Basa! Kung naalagay. Kung na. Naganin yung Biblia. Kung naalagay. Naganin basa. Kung naalagay. Asawa ng utso. Kung naalagay. Nga Diyos. Kung naalagay. Naalagay. Basa. Kung naalagay basa. Basa. Walay. Ang bitaw naman niya kasiyawa. Imo na ng panabot. Panabot. Nakasuha sa Biblia. Panabot mo. Basa. Basahin ka. Wala ito sa tanay. Basahin na to. Kung na ako'y mabasa. Basa. Wala akong mabasa. Basa. Why mabasa? Pauram kita Biblia mo. Nangulang pa. Ikaw ay parot. Hindi, nangulang pa. Ikaw ay parot. Ikaw mo ay parot. Ang Diyos mismo. Ang Diyos. Ang Diyos nagsorte. Ang Diyos mismo. Ang Diyos mismo. Ang Diyos. Ang siya ay hanggang sa Maulay panabot na to. Maulay panabot na to. Maulay panabot. Sumala sa nasulat sa Biblia. Ang Diyos miingon ang imong trono o Diyos. Bahin siyang anak, ingon ang Diyos. Ang anak, gisulti sa Ang Diyos. Diyos na ganin ingon. Dunag-dungagan. Ayaw dumag-dungagan. Ayaw dumag-dungagan. Ayaw dumag-dungagan. Kasi bisulti. Kasi bisulti. Basahan ang tarong daw. Basaha. Basa. Ang pandahin siyang anak na ingon ang Ingon ang anak, ang Diyos. ang Diyos. So ayun ka ang Diyos. Ang Diyos ang tawag ka. Salamat. Ayun. Kaysa na molong. Kaysa na molong. Kristo. Apan bahin siyang anak ang kasalingon. Sulti sa Diyos. Kasalingon. Ang trono ng Diyos. Mulunggan. Kisa sulti. Kristo na sulti. Sir. Ikaw mo'y pili. Ikaw mo'y pili. Tara. Kung si Kristo ni sulti na. Paminaw. Kasi natin parang may Biblia. Si Kristo Asa Biblia na namin. sulti. Asa Biblia. Wala. Asa Biblia naman. Ingon ang Diyos. Ang bahay siyang anak. Ang trono. Bahin sa anak kisa maning anak. Kinsa maning anak. Bahin sa anak kisa maning anak. Isa na ingon. Katambay ang balita siya. May saktong pagsabot. Asam ka dali. Tama ka ron. Basa mapo. Pagbasa niya, ingon po sa kidli. Angak, Jake. Sa'yo kong Angak, Jake, angak. Pasahon na to. Pasahon na to. O nya na. Anak ng Diyos. Ingon ni Kristo ang Diyos. Pasahon na to. Ingon niya. Si Kristo daw ang namulong. Atong pasahon ka ng kinsay namulong. Ingon ni Kristo. Ang Diyos. Ayaw na. Panabot mo. Panabot. Ang panabot. Atong usahon. Anak ni Ingon. Ang iyong trono. Mulunggan. Okay, Hebreohanon, Kapitulo 1, versikulo 8. Sige. Inyong giloto. Dira. Direjek. Ali ka di ba? Ali ka. Sige, direta. Basta na to, ha? Okay, atong usahon. Ang panabot. Aniya, basahon na to. Okay, Taga Pilipinas. Unso. Ibasa man po nag-Biblia. Ono, onso. Pagtanaw sa taga Pilipinas. Basa yung Roma 16. Papanbahin sa iyang anak. Mga iglesia ni Cristo. Mr. Speaker, Na mid in gitawag sa Paris. Kabasa masarap sa papanbahin sa iyang anak. Kinsa namulong? Sure, oy, bahin sa iyang anak. Si Kristo. Patapa lang ka. Papanbahin sa iyang anak. Ingon ang Diyos. Kinsa ingon? gitawag na to. Ang pulong sa anak. Ingon. Kinsa ingon? Balik. Itong masiguro ni. Papanbahin sa iyang anak. Ingon ang Diyos. Kinsa ingon? Ang Diyos. Ang imong trono o Diyos. Kinsa kinsa sa Diyos imong trono o Diyos. Bisaya Diyos na ginisod. Panabot pa. Panabot.
imong panabot. Balik, balik, balik. Balik, balik, balik. Apang bahin sa iyong anak. Kinsa ni anak? Si Kristo. Miingon ang Diyos. Kinsa si Diyos? Ang Amahan. Sa imong Amahan, ang imong trono o Diyos. Kinsang Diyos gisultihan sa Amahan, ang imong trono o Diyos. Ang anak isulti anak. Balik, balik, balik. Balik mo na to. Balik mo na to. Balik, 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 balik. Balik, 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 balik. Sabto na to. Bolong na ni Kristo. Balik, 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 balik. Bolong na ni Kristo. Balik, balik, balik. Also, apan bahin sa iyang anak. Isiningon, Ang Diyos. ang Diyos. Ang imong trono o Diyos. Sakto? Sakto, God. Sakto. Ang panabot ni mo boy. Good, good. Ang panabot. Okay, ayos, ayos. Ayos. Okay. Ang akong panabot, ingon ang Diyos sa anak. Ang imong trono o Diyos. Sakto dili. Sakto dili. Paminaw. Okay, okay na. Paminaw. God, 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 God. Ako ang God, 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 God. Paminaw ako na boy. Again, balik, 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 balik. Sakto ni. Balik ko na to, balik ko na to. Balik ko na to. Balik. Okay. Sakto magkani. Okay, mubasa na to, di ko masabot. Okay, niya. Ang Maria mo yawa. Ang gitawag Bahin sa iyang anak. iyahay lagi o gitawag Miingon ang hubat Diyos. siya ang Ang nabuhat. panbahin sa iyang anak. Kisa nisulti? Ang Diyos. Ang pangutana. Kisa nisultian? Maunay iya sa Ang ginang. Jabahin siya anak. balik, balik. Bahin sa anak. Okay, good. Good, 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 good. Ang iyang panabot sa ngayon. Okay. Ang iya sa Ang panbahin sa iyang anak. Kinsa ang iyang anak? Kristo. Miingon ang Diyos. Kinsa man ang Diyos? Okay. Kining amahan na Diyos miingon. Ang imong trono o Diyos. Kinsa gisultihan sa iyang amahan? Go! Go! Good na. Hikog! Hikog, hikog. Hikog! Nganong sayop ka? Nganong sayop ka? Tadi ay ang dapat Akin na, akin na. Ang imong Hikog! Diyos, mulungtan. Si Kristo nagsulti anak.